Alright, for today's video, klaro, kay natadres kinaiyahan, oy nadres bilar taon ta, oy nagsurusuroy. Pampawala stress, nakakita tag tinikling dro ini sayo, to oy di ta kumpiyansa dre. Lagi sayo. Lagi sayo. Sure ka? No, taka-taka lang kada. Taka-taka lang ka. Ano, di mo na maon, di mo na laon. Di mo na malaon, taka-taka naman ka. Uy! Hoy, naman ko na stepping. Patudlo, hoy, patudlo, ana nila. Oo, garo. Mura na kagtala. So mauto guys, tagamit gitong talent tinaguan diha. Ay magdita tigsayaw so unas high school. So moro gyud tanto tong mabuga guys. Pero at least ni sayaw tag tinikling diha bisag kawara-wara na tong tiil. Sayaw lang yapon ta. Oh, gihangat ko sinayaw eh. So pag humana tong sayag tinikling kunuhay diha kamoy lang pa entrada, usuroy ta dayon diri sa sud na ta dayang gi langay kay hapon naman eh. Murag medyo laylayo pag yun sa syudad ni atong gidungan dire kay tiaw na kinaiyahan na gini dire dapitas hapit tong atunga adres Bohol. Tanawa lang ninyo na yang ilang mga paentrada diaw mga kawayan basta puros mga kinuha sa kinaiyahan na kung gusto ko mo kaiba unsa nang kinaiyahan aw pag search sa Google unsa nang kinaiyahan. Ato pa taon ning explore dire sud kung unsa gyud atong makita dire sa sud. Of course mga daghang kakahuyan unsa pa na diya mga hayop kay kinaiyahan god pero at least ato ning tanawon diri sudron. Expected sad kaayo guys kanagi tay daghang makita mga kakahuyan, mga kahayupan pero naaraman kuno ni sila ilaing mga like musakay ka ng murag ATV nila sa tawag na nila nya magbusay-bugsay ka sa ilang murag suba. Basta daghan ka na kay na dira sud pero more on adventure so medyo ato gining i-try dire karon di lang kay permi nata syudad. Muna ilang gitawag nga ato yung i-embrace ang kinaiyahan diya. And sa mga nangutana sa rate sa diri no kung bulanon ka 150 lang gud pero og dili ka bulanon adto gyud gas 250. Nakita lang kasi mo ID nga taga Bohol ka aw daog na kayo ay maka-avail na kas discount kasi 250. Ha, dira dito ka sagara mapa-picture dira di eh. Dapat gid na kay payong diri kay init kaayo ang nagluta ka madaot yung mga skin so dapat na di kay payo Dito na. hindi picture lagi tika mo gini gitawag nga kinaiyahan yun kay kinaiyahan kay sa nga tanang kinaiyahan oh sa kana are mukhaan pa kauna no ha tara tawag ngayon sa tana. Ha, imo ka magkunto na. Mag-alakart magaka. Wala pa may kuan, alakart sila. Alas 3 nang alakart ko no. Ha? Alas 3 stop na. Dili man na mo ilang restaurant ata. Sa day. Burog dili na. Tara. Burog kuan to. Ano tiko sa kay ano souvenir shop man na to. Tara, baklay. So mo na diya ro, gipadayon taglakaw diha kay na kuno dito sa unahan ng murag ATV rides nila. So sa di pa ta maabot dito mo na imong balantawan diha. Grabe kay sapa nila diha. Maka-refresh gyud sa nga tanan di matabang. Mag-rides ta na aron gutom. Ikay drive ha? Kay ga-drive pag ko padong diri. Kar po drive. Di ikaw, maasam ka magkuhat. Di na. Mura naman yung tricycle. Wala. Mo na akong gingon sa inyo nga rides. So sa sunod nga video makita nyo ang full nga mo pag rides. Moro ko po to. Sige, bye.